guys, welcome back again to my channel. So for today's vlog, mag-vlog na. Bita guys, it's Blessed Sunday. Okay, Sunday man taron guys. And then guys, karon mo gawas ta, kay umantay duty, off duty ta taron guys. Niaging week is 3 days ta, so karon kay lain na pud ang kanang koan managers so that 2 days na lang nga tuwang duty karon, so wala tayo mahimo. And then mo out ta karon din mag-vlog ta to sa kitchen kong atong ipakita ang mga kuan. Kinsa lang duty sa kitchen karon, so I guess na to sa kinsa lang duty sa kitchen karon. So let's see kung kita itong mga tawhana. And then I'm so confident. Char. Kaya wala tayo Katre. So kipalayas pa sa earth na guys. Karon guys, ikuha tag Katre kay natay na visitors. Ang Katre diri is kisa ka na sa babaw kay gamiton. So natay mahimo kay nakipuyo na ta diri sa arms back so that magbanig-banig sa ta diri guys. Kaya nga naman dyan to ang kuhan trabaho sa abroad. Then, marag hapon, ang lamisa guys, wag po siya nakuha niya. Lamisa siya. And then, magawas na karon at inilahon ng mga ning duty sa Arnsbach Kitchen. So, let's start. Later. Let's gawas. And then, buwang de karon guys. So, let's see the ning duty karon. Let's see. Hi everyone! Napayugason na kan kayo Trexie di ay. Trexie sa mana. Yes, kisa na sudan. Sa pare. Oh, the chef cook today as Jonas Makabalig Oats. And Ren, si Kuya Trexie. Yes, I go junior. Oh, gwapa kayo Trexie. Kailangan mo ngayon. Libre shoutout sa kong vlog. O di ay. Oh. Kaya kay ka And then the crying lady. Today's vlog. Sina kayo shoutout ba? Nagilakilak mo ganina, ma'am. Lisod din ko ano about family, di ba daddy? Samot nagwatay kwarta bitaw di. Nailag na. So wani sila di ay. Ano mo nag-uniform? Patak-tak mo? Very good si Trixie ka nag-uniform. Yes. Kilabhan na gina? Kilabhan na gini? Yes, I always nabalaba man. Nganong gikuan ma? English daw. Saan sa to? Meanwhile, Tayo guys. Wala! Guys, nabayot ko guys. Nailubad na ko. Guys. Ang ano man? Hi! How's sa Japan, ma'am? Kailangan sa Manila. Tapos, pero kapag lalaki po, ma'am, mabilis po ba? Oo, depende. Masarap? Masarap, matigas. Pero gusto ko yung malutong. Anong hanap mo sa isang lalaki po, ma'am? Yung medyo matipuno. Gusto mo? Ganyan po. Ano po yung proper way pag mag-washer, ma'am? Mag-wash your proper way. Gusto mo? Ganyan, Dara, okay. Marinate. a few moments later. Hirap magtrabaho sa abroad. Yung ano guys, yung feeling mo na yung may gagastuhin ka, tapos pang lalaki lang, diba? Yan. Nagpupursigi ka guys, karap ito nagpursigi ka niya. Go, bisig duharay duty. Duty lang jud ka, bisig ka puy kas imong lawas, diba Trexie? Wapa kayo ni siya in personal guys. Kung ganahan mo visit sa Arnsbach. Washer na siya. Visit, di visit.
Yes. Nani sa Japan siya katrabaho na, gapa kayo, gapatod kayo. Meanwhile, Mga problema nila, nangawat ang usa. O ka ba, o si problema niya? Yang usa, nagnaong paring mo, maragnaong ni sus. Ang usa, naginampiling, makusinsiyo. Ano man yung usa na nagpangitabuan ng kitchen? Interviewin ka na ako, mambe. Nangutan na ka, day. Kaya ba ko ikaw tag-iya? Ano man? Dapa. Dapa. Ang labog na. Baka, ano pa kulang? Mga sahog? Asus! Asus! Magkahoy ka! Magkahoy di kitchen! Ala, ahay, ning ginabuhi. Aluya. Aluya, ano maglagot pa may sildo? Makasiili yata tanan, ay kabalaka. Ngayon ang piling mo, mauluyas mga kuwan. Ano isa? Ahay. Kapuso. Mata pa, Kapuso. Kanabit ang mga kauban niyo mga kuwan? Pok-pok. Ano nang ginahigda naman ka-duty man ta. Kumantas resort, sir. Ano man na? Kumantas call center, ma'am. Nga nag-tablok-tablok. Hi po! Anong lutuin mo po? Ano po? Ano? Yung niluluto po ay lomi po. Opo. Lomi. Buyag po. Ito po yung mga ganap sa kitchen po, guys. With Trexie and with Jonas. Jonas Trexie. Busy, busy sila, guys. Pero mas haya-haya ang cashier kaya maglingkod-lingkod ra while texting, while chat. Then ang sweldo po, mahal kaayo, 1.5 ang adlaw. Muuwaw ta, ang washer 300 lang. 10,000? Na ang cooker, wala, 500 lang. a few moments later. Pobre? Dato. Dato. Uy! Aluya pa nagtrabaho sa Saudi. Yes, may problema ka? Maglumi-lumi raman taon po ni sa Saudi. Yes, day. Malo ni nga lumiday. Ang sagol, dunggan sa bako. Later. Guys! Hello guys! Sobrang ulan po dito sa Arnsbach Resto Bar. Tapos kasama natin yung mga babae dito. Yes, ma'am. Oh? Tapos yung chef natin. Tapos yung cashier natin. Hello po. Tapos yung tag-iya sa cellphone natin. Salamat po. Salamat po sa lahat na nag-visit sa Arnsbach Resto Bar. Kung sino po yung willing na mag-visit or makita yung Arnsbach at makita yung mga cute na babae sa Arnsbach, visit po kayo dito sa Arnsbach Recreation Center, Barangay Tapon, Purok City. Yan po guys, ito po yung mga sasakyan ko dati. Yan, dami diba? Yan po guys, ayan po guys, yung sasakyan ko yan dati po guys. Piprintan ako guys, gawa na ko ikapalit og shampoo. Then ito po guys, sasakyan ko rin dati to. Kiprintan ko gawa na ko kayo patututbrush. Karing mga motor, ako si tag-iyan eh guys. The next day. So ganun ba
today guys is Monday. It's time to shine. So karon guys, karon is karon sa vlog karon, and then karon is ulit na karon guys, kay think ulit na po karon kay may duty. It's Monday man. So akong duty is 3 days only. Friday, Saturday, og Sunday. So Monday is stickers. So ulit na po sa California USA. Ito guys, muli ko karon guys sa California sa among akay. It's time to rest na po. Okay na punta para maka-charge sa punta guys, diba? And then, magduha-duha ko guys og uban dito sa namin nag-celebrate guys og kuan. Ang yang anak dito guys is kanang kuan guys. Nag-celebrate o bunyag dere lapitang area sa among kauban na trabaho sa yang baby ang anak guys. Iya guys. Gaduha ko ng uban guys kay kahit sa kung na ako guys. Gusto lang ko uli. And then, nagduha-duha tang uli karon bago banda ko nila guys. Or tamo na lang ito uli. So, malalaman natin ang mga na kung si plano na sa Ginoo kung mo uli ko or daily. Ano lang. So, atagil naman ninyo guys sa next vlog po ay vlog 21. Kay vlog 20 na to karon, sa vlog 21 na tangi kung sa susunod na mahitabo. So, well to guys, thank you so much. So, katuding nga video, itong mga vlog, today's vlog is kung na ito mga binuang nga dito guys, mga joke, kaya ay naman po ito seryoso, kay seryoso ninyo, kaya muna po yung masakit kang at the end of time, muna yung masakit lagi. So, kanyang vlog guys, kung ano siya na joker mo dito guys. Joke. Palingaw sa mga people out there in the world. So, thank you so much guys for watching my vlog. Don't skip ads and hit the notification bell for more information. for more videos. What about upload na po, ma-notify mo video. So to guys, thank you so much. Bye bye. See you for the next vlog 21. Tayo na.